Hinigugma ko mga parokyano, binati ko mga igsuon ni Hesukristo, kita nga nanimba karon mga lungsuranon, katauhan sa Dios, atong mga online viewers and followers sa atong FB page, sa nakalalayang dapit sa tibuok kalibutan, sa Pilipinas, sa gawas sa nasod, o dinhi sa atong Bohol, mga matuohon, mayong buntag kanatong tanan. Og Happy Father's Day sa mga tatay, mga daddy o mga papa. Pakpakan nato sila, itong mga amahan nga niya dinhi. Nanay mga sugod nagpanguli kay hapit na pista na si Manong John, no? Uban sa iyang kapikas og sa tibuok kabanayan. Napud tingali si Aina, no? Atong kaslunon. Hiuli na pod anak ni Ma'am Tata o ni Kuya Dudong Rosales. Welcome, i-welcome nato atong mga balilinhon nga nanguli. Liso sa mustasa. Sambingay ang ebanghelyo karon. The parable of the mustard seed. Ambot no sa unin na ingon ra bag Santo Papa nga kinahanglan ang wali sa mga pari di mo lapas og 8 minutes. Nakita mo na sa Facebook. Kay mo lapas na gani kunog 8 minutes ingon si Pope Francis. Mga tog ang mga tao. Depende po sa pare, no? Depende po. Kitang tanan, nakasinati sa pagtubo sa usa ka liso. Kay kasagaran majud nato ani natugikan og agricultural og farming community. Por lo menos nakapugas ta, nakasabod ta. Usa sa mga katingalahan nga naa gihatag og maobserbahan nato sa kinaiyahan ang pagtubo sa usa ka liso. Kabantay mo, inigpugas nimo sa usa ka liso nga gaay, di ka kahibaw, di mo masukod ang tulin sa iyang pagtubo, right? Inigpugas nimo ana, iniglubong nimo, mugitib to. Paghuman, mugawas ang unang dahon. Hangtod nga siya na ay lindog. Hangtod nga mapurma ang punuan. Walang kakahibaw nga hinay-hinay, hingtubo o hingdako na siya. Gikan sa pag-ordinaryo nga liso hangtod sa iyang pagkakahoy. Katingalahan, Ginoo ray nahibaho. Pareha ko po bata, di ba? Kamo mga inahan dinhi, di mo kabantay, inigawas sa inyong bata, inyong anak mo rarag minyat, di ba? Bantay mo? Ako pag anak na ho, mura ramang kog minyat, kadaka, gamay ramang kog kaanso, uban mura rag tinapa. No, labi na ka ng mga inahan nga way kaon, kanang mga inahan nga gasudan na kanunay o ginamos na tuskeg. Gagmay ra ka ng mga bata. Mura ra gilaga tanggon bitaw ireng ng ubang bata na sa una sa di pa uso bitaw ng ato pa sa bahay mga anak. Gagmay, pero wag ka kahibaw nga pila ka buwan, pila ka tuig. Mudako sila gali. Puwa pa ng bata nga di pa mobuka. Pagkataod-taod, wala kakahibaw, hintubo naman di ay, hingkamang na, hantod tindog na, pagkahuman, himan-himan, namangag, nagluwang. So di ka kabantay. Ang misteryo sa pagtubo sa usa ka bata. Maupod ni ang sambingay sa liso sa mustasa. Walang nato mahibaw nga ang gamay nga liso hingtubo. Niyay pong sa Binisaya nga naghulagway ni ini, kining pong inanay. Ha? Mga tiguang ani, kasabot mo ba mugsan ang inanay? Samay inanay, tiya present, na hinay-hinay. Napay laing pong inanay, hinay-hinay, napay usa. Sabay usa, mga tiguang, saban. Anam-anam. Sabot man ang anam-anam. Inanay, hinay, anam-anam. Ingana kuno pod ang gingharian sa Dios. Ang gitawag og ang inbreaking of the kingdom of God is inanay. Mao man ang hulagway sa atong kinabuhi. Di man mahimo sa kinabuhi o magharap-harap ta. Di mahimo sa kinabuhi nga magdali-dali ta. Kanunay gyud ng inanay. Pero kung mag-put up kag negosyo, di man mahimo magtukod kag mall diretso nga kinadakuan. Labi na gamay pagkakapital. Magsugod kag maruyang saging. Di ba?
Magsugod kag panindag maruyang saging ug nana po kay naginansya gamay, mobalhin na po siya kag hotdog ug suriso. Inay nana po kay napundar sa pagpamilya hotdog ug suriso, palit na po maligja na po kag ligid. Di mahimo nga kasa ibaligja nimo imong juta, imong kabaw, ibaligja nimo imong bana kay puhunan. Di mahimo. Inanay ning kinabuhi. Anam-anam. Pariha og relasyon, di ba? Mga magtiazon, di ba, ang pagsabot ninyo sa batasan sa inyong bana o asawa, it will take years. Mabitaw nga ka na inyong mga anak nga mga minjo, nga tuig, pamiriso, magbuwag mi ma, magbuwag mi pa, kadi mi magasinabot, di na insakto. Kay dagha mga magtiayon nga primero, di man siya na makasabot. Lain-lain og batasan, lain-lain og gawi, o na inigbago ninyong kasal, madiskubrihan nimo nga naman day batasan nga tinaguan imong partner. Di man day mangagda og mukaon. Oh, di man day manalin og luto. Unsa, di man day manglaba. Ang dinugan ibitay ra sa bougainvillea. Muna maglagot ko sa ngano man ning sos disa man sa uyab pa mi. Pero madugay na magkaanam kag sabot. Ha? 5 years after, sinabot na mo. Ngani din ihumbana, maitok na ni pukawon o kadlawon. Ingani din yung asawa, di ni ganahan mudog, nahuhubog ko. Hinahinay, kasabot. Hangtod nga maabot mo 25 years, hangtod nga maabot mo 40 years in marriage, magkaana mo kasinabtanay. Anha na mo magkasinabot, o giango-ango na mong duha. Tanan mananing kinabuhi, anam-anam, inanay. Bisa ko mga apply tagtrabaho. Kinsa ba'y mga apply trabaho nga moderitso ka supervisor? Kinsa ba'y mga apply trabaho nga moderitso ka principal o ka manager o ka CEO? Wala. Magsugod ka primero siguro og job order. Maklerk ka. O niya anha pa ka mahimo nga musakasaka imong ranggo hangtod nga tuan na ka sa kinaibabuan. Inanay ang kinabuhi. Ang concrete example na ho nga ma-mention ani na may daghang mga mananggiti ani kanang magbujo kag dao sa sanggutan. Napay mga mananggiti ani. Kamantay mo mga manananggot. Ang butay sa lubi inig gawas ana inig aron na mahimong masanggutan nimo ng dao imo pa na bujukan. Kabantay mo ana. Gatuwari man na gatubang man na sa ibabaw. Di man na mahimo-himo ni mong ang ambag imo ng sawron atong sugong atong gahangad ng mura kag buang ang sawod og tuba ang sugong tuwa sa ibabaw. Imo nang hiktan og pisi. Di ba? Ang dao sa lubi, nakada adlaw ang manananggot hugtan to niya. Kabantay mo? Ini kauma hugtan, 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 hugtan hangtod nga modungo ang dao. Inigdungo sa dao anha pa naa abisan. Inabutangag sugong aron ka makatuba. Bunlutag kalit ng dao ug lubi. Unya wa pa nimo mapaduko sa hinahinay, malugti. Mao ni kinabuhi. Magsugod tatanan og liso. Di mahimo nga magdali-dali kita. Ingani po ni gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios gahinay-hinay kini og lipang, murag liso sa mustasa. Gahinay-hinay kinig tubo, gahinay-hinay kinig dako, hangtod nga ang tanan makabati nga gingharian sa Dios ni ana kanato. Di mahimo og kalit-kaliton. Di mahimo og magharab-harab kita, magpakahibaw kita bisan og wa pa kitay alamag. Kainomdom ko sa kaistorya. Day istorya sa usa ka cleaner utility maintenance sa eroplano. Ang iyang trabaho hinlo sa eroplano. Hinlo siya sa simod sa eroplano, sa windshield, sa cockpit kanang lugar nga naan ng piloto. Na sige sa hinlo, nakakita siya dito sa lingkuranan sa piloto og libro gamay. Ibutang ito manual for beginners in flying. Nakuryoso ang maong utility, ang maong boy nga tighinlog eroplano. Sa man ang libro ha?
Pagtanaw niya, guide da ito kung saon pagpalupad ang eroplano sa mga new fights pa. Na di man siya piloto, kay tighinlo ra gud siya. Iyang gitanaw ang libro. Pagtanaw niya sa page 1, gitahitulan man ito, How to Start the Engine. Pagbasa niya, ingon dito, to start the engine of the plane, to turn on the engine of the plane, press the red button. Isang gitanaw, daman po'y button nga, pislitanan nga puwa. Isang on. Pag-on, isang kahingandar, mag-aeroplano. Jug, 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 jug. Di, mura siya nataranta, hingandar man. Di, siya matay, makalupad man siguro, makapalupad man siguro po kong aeroplano. Kaya na may libro, na may manual. Hingandar na aeroplano, iyan na pong giablihan a page 2. Pag-abli sa page 2, iyon na po dito, to fly the plane, press the white button. Ganda na pang aeroplano, iyan na pong pislit ang button nga puti. Matahing lupad ang aeroplano. Di, samot siyang, murag na excited siya, makapalupad man ay kong aeroplano. Dito na aeroplano sa ibabaw. Pag page 3 na, yung kung saan man ninahanga, musaka po dyan aeroplano, ma-maintain ang iyang gihabugon. Giukab na po niya ang page 3. Pag-ingon dito sa page 3, to maintain the altitude of the plane, press the blue button. Kay kuan man to puwa, paandar, puti, palupad. Kung pag-maintain sa gihabugon is, ang sa kolora, blue. Iyang press ang blue. Piskay nagdagan ang aeroplano. So piskay kayo, kita na sila sa mga view dito. Maintain ang aeroplano. Mga 30 minutes after, isang matutong-patugpahon, kaya di ko siya mo piloto, tikinlo, rago siya. Kulbaan siya kung saan pagpatugpa sa aeroplano, iyon siya, anaan lagi ni aning manual. Giablihan niya page 4. Yung usama ni basig kining page 4, kung saan pagpalanding ang aeroplano, ani? Pagtanaw niya, gitanaw niya page 4, how to land the plane. Yung siya, agara. Pagbasa niya sa page 4 sa instruction, sa pagpatugpa ang aeroplano, ingon siya, ingon ang manual, to land the plane or to bring the plane down, please buy the second volume of this book and go to your nearest bookstore. Sa kanahitabo sa aeroplano. Pag ikaupat ka na, kung saan pagtugpa sa aeroplano, palita tong second volume, pangita og dool nga bookstore. Siya may buti pasabot ana, moral lesson of the story. Nga di mahimo og magharap-harap ta. Kinahanglan nga inanay ning kinabuhi. Mao po di sa ebanghelyo karon nga gasugod ang gingharian sa Dios og liso. Kabantay mo sa unang pagbasa og maminaw ta sa unang pagbasa, ang unang pagbasa gahisgot og salingsing. No, klaro man ni dinhi. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo ang magkuhag sa lingsing sa kinatungyang bahin sa sidro. Itanom ko kini ug mamunga kini ug daghan. Sa lingsing, kailan matagsay sa lingsing? Sa may kalainan sa salingsing ug saha. sa may mano o sa may pormang salingsing. Sa may kalainan sa saha ug salingsing. Kinahanglan magkamaot ani kay mga Bisaya ta. Ang saha buwag na anak man ang saha sa punuan, di ba? Ug sa lingsing hingtapot na sa trunk, di ba? Naghing sa lingsing lagi ning kahuya. Mao na kalainan, be careful sa term. Sa unang pagbasa, ang salingsing giputo sa Dios, gitanom hangtod nga nahimong kaugalingong kahoy. Gamay ang salingsing, gamay ang liso. Mga dyan mo ka, discourage mga tao din o gagmay. O gamay pa mong sweldo, liso pa ng sweldo ha. Huwata nga managko, masa ka ito sweldo. Kainganin ang Ginoo mo pahiluna sa tong kinabuhi. Ang gingharian sa Dios inanay. Ay, yung mga anak pananglitan, o makaanak mo bugoy, makaanak mo simbako gadis-adis, makaanak mo spoiled, makaanak mo gastador, adyaw ipatuok.
Adyaw ipabalibag, kuwata nga mabutaan. Kay ang gingharian sa Dios inanay. Makabana kinta magpalahubog ron. Agwantaha. That is part of the patience nga atong gikinahanglan sa kinabuhi. Makabana mo palahubog, makabana mo sugaro, makabana mo kusog mangulatan. Kuwata. Hayaon ra lagi na kadugayan. Sugod tag liso. Sugod tag liso. Makasilingan mo di mo angay kay di kasinabot, mag-away mo og bougainvillea, mag-away mo og kamunggay, mag-away mo og basura. Huwata nga masunog na isang bahay, unya mo balhin nagbahay og lain. Joke only. Inanay ang kinabuhi. Anam-anam ning kinabuhi, di mahimo nga magharab-harab ta. Mo nang gingharian sa Dios, gasugod pug liso. Hinaot nga ang mga liso nga atong gisugdan, mamunga, managko, mahimong dagkong mga kahoy. Amen. Happy Father's Day sa tanang mga amahan.